981 sa Dipolog numero 1 Tatak RMN. Matud pa sa atong Ginoo, Amahan, mausaunta sila, maingon nga ikaw ug ako usa. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. Baga higala, baga tinahod nga tigpaminaw, baga ginikanan, baga kasama, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko ni anawsab sa kahanginan. Of course, dinigyapon sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM. Makita og badungog sa website, no, sa RMN Dipolog, ang rmndipolog.weebly.com. O sa duhagyod ka band, no, sa radio, sa mga station, no, medungog sa 981 AM, no, sa AM band o sa FM band 94.1. Kinigapon ang ubus niyong alagad, no, si Shelbert Don Doyano Sr. alias Veritas. O gapoy mo padayon kaninyo, no, sa tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Okay, niya na ta sa bulan sa Agosto, no? Agosto 3, 2014, no? Unang segment na sa atong tulumanon sa maong bulan, no? Agosto 3, 2014. Sa miaging Domingo akong gisaad kaninyo nga atong tukion karon kining may labot na sa panaghiusa, no? Of course, dili gyud nato maisgutan siguro tanan ang tanan nga anggulo mahitungod sa panaghiusa o panaghiusa nga kanang gisgutan sa Biblia. Pero atong piningkamutan nga halapad unta ang atong ma-discuss, ang atong matuki sa maong punto, no, topiko. Kay usa sa gihimong pagsaway sa atong mga igsuon ginahimulag, akong i-specify yun, no, labi na ang atong mga igsuong Iglesia ni Cristo nga gasaulog sa ilang centennial, no, sa miaging Domingo, no, Hulyo 27. Ang maong kinuhuan usa sa dili gyud nato makalimtan sa ilang ginahimong pagsaway kanato mga Katoliko. Kay sa Biblia god ako manggali itong gikutlo, no, katong kaganina pagsugod gyud sa atong tulumanon sa dihang ang atong Ginoong Jesucristo namulong o sa tumoy nga bahin sa maong pamulong niya akong gidiretso, no, ang sa San Juan 17:11 o San Juan 17:22 nga ang atong Ginoong Jesucristo miyahat ngadto
sa kaitasan, no? Kaya uban sa pamulong nga nagahangyo sa iyang amahan o ato usab nga amahan nga matud pa niya amahan mausa unta sila maingon nga ikaw ug ako usa. So buti pasabot ang Kristyanismo ri ay nanudlo og panaghiusa. Of course, kinsa man gud po'y gusto og dili ta mag-usa, no? Usa man siguro na siya ka common kayo nga pagtulunan. Bisan sa naghanan kay mga tinuhuan, no, nga anian ano'y hakaw diri sa atong kalibutan. Mao gyud na ang gitinguha panaghiusa. O usa man gud sa gihimong pagsaway sa atong mga igsuong Iglesia ni Cristo, kanang Iglesia ni Cristo nga ni tumaw lagi ni Anton 1914 nga gacentennial sa miaging Domingo, Hulyo 27, 2014, nga matud pa nila ang tinuhuan ko ng Katoliko, gani di lang kay Katoliko, ang uban usab nga tinuhuan nga dili managsama sa ilang gihimo nga panaghiusa, nga ato yung specify unsa nga klases panaghiusa nga ilang buot ipasabot nga wala nato gihimo no sa Katoliko o sa uban pong tinuhuan, wala po sila gihimo ani kini bang black voting, no? Kay ang atong Ginoo gusto gyud og panaghiusa. Unya sa matag eleksyon, kita ko ng mga Katoliko wala man ta mag-usa. Kay wala man tay black voting. Sila kuno naghiusa kay unsay isulti sa ilang labaw, uban as mga ministro nila, dayon pinanguluhan sa ilang executive minister, kung kinsay ilang mapili nga pagabutuhan sa umaabot nga eleksyon, o ilan ang ibutyag ngadto sa ilang mga miyembro, o ang mga miyembro obligado gyud, obligado gyud nga musunod sa unsa may ituboy, no, sa ilang hugpong sa mga ministro pinanguluhan sa executive minister, mao gyud na ilang butuhan. Nga obligado gyud ang tanang miyembro nga og unsay idikta, no, sa ilang mga ministro pinanguluhan sa ilang executive minister, no, obligado gyud sila tanan nga mao gyud na butuhan. Mao manggani daghang kay mga ulitaw anak nga tinuhuan, no? Iliman mo na og unsa sila kadaghan. O ang ilang mga butante mao na ang gidaghanon, maras pa gyud, mahurot gyud. Mao na nga nahimog yung usa sa hinungdalang political force kanang ilang baruganan nga black voting nga og unsay itudlo o idikta sa ilang mga ministro pinanguluhan sa ilang executive minister kung kinsa ilang butuhan sa eleksyon mo o gana. Niya kita ko ng mga Katoliko o guban pang mga tinuhuan wa man gahimo anak nga klases panaghiusa, no? So ila dayang ipasabot usanas ilhanan nga ang tinuod nga iglesia nga iya ni Kristo kadto gayong naghiusa, no? Kanana usa na siya kamatang man kunos po naghiusa, ang kinahanglan buhaton nato kung tinuod nga atong gikinabuhi ng panaghiusa. Nya kitang mga Katoliko ug uban pa, no, mga tinuhuan ako na lang pwedala sa uban, no, wala man kuno nato naghimo. Mao na nga dili gyud ta tinuod Kristiyano, kita mga Katoliko. Nakaron mga igsoon, ako naman ang gipasiuna kaninyo miagi nga sa Biblia ba o bisan sa common sense lang nga pagkaistorya ba, kumo ba ang usa ka grupo o usa ka organisasyon o usa ka pundok, no, mga igsuon, mga tinahod nga tigpaminaw, kumo ba gausa insakto na dayon? Sa laing pagkaistorya, tanan bang klases pa naghiusa insakto o maayo? Ako naman itong gilakbitan sa miaging dili biya, no? Wala po nanudlo ang atong Ginoong Kristo nga kanang panaghiusa
o tanang klases pa naghiusa husto. No, wala pod magtudlo ang atong Ginoo. Ang mga apostol o kung atong basahon ang Biblia gikan gyud sa Genesis paingon pinadayag, ako wa gyud ko'y nabasa nga tanang klases pa naghiusa puros husto. Ngano man mohatag tag pananglitan ako na magaini hisgutan si miagi. Doon na may grupo sa mga kanang mga kawatan, no? Mga tulisan, no? Organized pod. Naghiusa po sila. Naghiusas pagpanulis, naghiusas pagpangawat. Karon, kumo ba naghiusa sila? No? Husto na sila. Naghiusas pangawat o pagpanulis. Dili oy. Kana pa lang ato nang masabot nga dili tanang panaghiusa insakto. Mga igsoon. Unsa pa? Daghang kay grupo. Napagali ka ng grupos mga terorista. Naghiusa sa paghasik og mga problema, no, sa katilingban, no? Naghimo og mga pagpamumba, no? Organized po na sila, no? Kanang mga terorista, di lang kung maghingalan, no? Kaya personal yan niya tuntuluman nun. Di ba yung gustuhan ng personal, no? O pang tibuok ni, no? General public ni, although nakasentro tas tinuhuan, no? Mga igsoon. So, mauna, naapoy panaghiusa sa mga terorista. Nakaroon kung mauna atong basihan kung mo naghiusa husto na dayon. Sakto po dahil ng grupo sa mga terorista. O nagali po breakaway po, no? Nga grupo nga, gani, naman na sa ato, di lang kung maghingalan sa mga grupo, kay bulo mo ana. Naghiusa po to, pero lahi po, no? Terroristic po ang ilang panaghiusa. So kana pa lang no mga igsuon, makaingon ta nga dili tanang panaghiusa husto. Karon basig moingon mo kanako no hinumdum ko sa adun ako'y nahinabi nga usa ka miyembro sa Iglesia ni Cristo ningon siya nga dili man na maayo ng imong gihimong example veritas. Ang imong gihimong example nga panaghiusa kana mang panaghiusa sa mga kawatan buot ba ni may pasabot kanang black voting namo pangawat na. Mo na iyang gitubag na kung anong kana ang pukuno kong gi-example. Well, wala man kumuingon nga exact gyud nga kapareho, no? Ako lang gi-establish, ako siyang giingnan nga dili tanang panaghiusa husto. Well, kana inyong black voting wala kumuingog pangawat na, no? Ako lang gigamit ta nga ehemplo sa pagpabarog, pagpamatuod nga dili tanang panaghiusa husto. Karon, bisag dili pangawat na inyong gihimo, no, kanang black voting ninyo gunsig itudlo sa inyong mga ministro og itudlo, no, uban na sa inyong executive minister nga moy modikta o kinsay butuhan. Kana ba biblical? Gihimo ba na sa mga apostol? O dili man na pangawat, no, di na pangawat, pero kanang klases pa nagiusa, gitudlo ba na sa Biblia? Nga kung mag-eleksyon na hugpong lang sa mga ministro pinanguluhan sa executive minister mo imog dikta kinsay butuhan mo ba na'y pagtulunan sa mga apostol kung mag-eleksyon? Na'y pangutana, no? Gikan sa Genesis, paingos pinadayag, pagtulunan ba na sa Diyos? Kay mga Kristiyano naman ta karon, pagtulunan ba ni Kristo? Kanang black voting, ang magdikta, ang hugpong lang sa mga ministro, pinanguluhan sa executive minister, pagtulunan ba na ni Kristo? Nga sila ray magdikta kinsay butuhan ug mao ginay butuhan sa mga membro pagtulunan ba na diri sa Biblia kanang klasehas po naghiusa mga igsoon kung naa manggali na tagaay tag bersikulo labi na kay sa Pasugo magazine naarabag ko'y Pasugo magazine no ako ning kutloon ninyo mga igsoon ila man ni no sa Pasugo magazine pinitsahan Setyembre, Oktubre 1988, no? Akong klaruho na. Pasugo Magazine, Setyembre, Oktubre 1988, page 3. Mao niya atong mabasa. We believe that the Bible is the sole basis of faith and service to God, no? Sila kuno nagtuo nga Biblia lamang mo'y basihan sa pagtuo og sa atong pag-alagad sa Dios. O gani wa man ko kabasa sa Biblia ani nga si Kristo ang mga apostol nanudlo nga Biblia lamang
mao'y bugtong basihan sa pagtuo, sa pag-alagad sa Dios. Wala man is Biblia. Kini pa lang unbiblical na ni, no? Gani, smiaging Domingo akong gisgutan ninyo nga supak pa nis Biblia hinoon. Nga naman. Kay akong gihatag ninyo nga example katong giingon ni San Juan sa Juan 21:25, no? Basa sa inyong Biblia. San Juan Kapitulo 21, versikulo 25, nag-ingon si John nga, kung sulaton pa kuno tanan ang gipamuhat sa atong Ginoong Hesukristo, nagtuo siya nga bisan gani kuno ang tibuok kalibutan, dili kaigo kasudlan sa mga sinulat nga angay untang sulaton. Nya, ang mga buhat ni Kristo mao man ang pagpanudlo o pagmilagro. Nya matud pa ni San Juan, dili kuno tanan na sulat, no? Ang tibuok kalibutan di pagani igo kuno. Pero hinoon sa figure of speech gisabot nato na nga hyperbole ni, no? Di gyud but pasabot gid gyud masulod kadako aning kalibutan. Iya lang gipahimug-atan nga naa pa gyud daghang wala masulat. Nya puros na kamatuoran kay buhat man ni Kristo. Nya dili kuno tanan na sulat. So kana kontra na, no? Sa pasugo nga nigula ni adtong Setyembre-Oktubre 1988, page 3, nga matud pa sa ilang pasugo, we believe that the Bible is the sole basis of faith and service to God. Wala man is Biblia, no? Supak bagis Biblia. Labi na kung basahon po nato sa katong sa 2 Tesalonica 2:15. Sa man tong giingon sa 2 Tesalonica 2:15. Pahayag ni San Pablo unsa may yang giingon? Ingon siya nga, barog kamo nga malig-on, no? Kamong mga magtutuo, no? Barog kamo nga malig-on og hupti ninyo ang mga tradisyon nga among gikatudlo kaninyo pinaagi wali nga binaba og sa sulat. O dili kay ang nasulat lang, no? Naay gibinaba na lang. Na anong doon na may gibinaba na lang? Nya tradisyon pa gyud. Kay wa na lagi masulat. Kay si San Juan katong atong gikutlo ganina sa San Juan 21:25, dili man tanan na sulat. So, kadtong wala na masulat, kay matud pa no, sa King James Version, 1:21-25, kinahanglan man unta sulaton. So, tuhuan gihapon na to, wa lang masulat. So, gikontra na sa pasugo magazine nila. Kanang pagtulunan nga gisaysay ni Pablo nga di lang kay nasulat, kay naay gibinaba na lang. Then katupong gisulti ni San Juan nga dili lagi tanan nasulat nga kamatuoran. So, kining issues pasugo nila, no? Akong usbo na, parang masubay ninyo kung naamo aning nga issue. No? 1988 nilang publication September-October, page 3. Nga sa dihang matud pa, we believe that the Bible is the sole basis of faith and service to God. Wala nis Biblia. No? Mga igsuon, supak pag-is Biblia. Hinoon, naa sila'y tudling gamiton ani, ako po ning i-discuss karon diri mga igsuon. Unsa kayo mga tekstong gigamit nila nganong nanudlo sila anang kana ragyong nasulat kuno sa Biblia moy atong tuhuan, no? Ato nang tukion unya na dapit ako sang unahon ning atong isaysay ron uban na atong black voting kay kanang tinuod panagiusa man na kanang black voting nga ang mudikta ang mga ministro ra pinanguluhan sa ilang executive minister o kinsay butuhan sa eleksyon, tinuod pa nagiusa na. Pero atong ipaklaro ninyo din sa tuntulamanon, dili tanang panaghiusa husto. Kaya ang mga kawatan, naghiusa mabod, pero dili man husto. Kamo, daghan manggali mong nahibawaan nga mga grupo nga dili na ito gikahimutan, no? Di ba na, manggali mga fraternities gani nga atong sawayon, kaya ang ilang panaghiusa, murag dili maayo, di ba? Dili na himuon na itong barometro nga kumo naghiusa ang usa ka pundok husto na ilang gibuhat. Ato sang subayon nga kana bang klases pa naghiusa husto ba na? Gitudlo ba na diri sa Biblia? Gitudlo ba na sa mga apostoles nga ang magdikta kung kinsay butuhan sa eleksyon, ang mamili kinsay butuhan kana ra mga ministro pinanguluhan sa ilang executive minister, ang ilang pinakalabaw. Then, kinsay mapilian, amo din to idiktas mga membro, ang mga membro obligado yun, nagkatugi pagabutuhan. Wala naman nahitabuan na ron, pipilar na di ay mo'y namili. Dili ang tanan.
Oh. Ano man kay ang ubang mga membro gikawan naman sa pagpamili kinsay butuhan. Kay ang mamili katurang mga labaw. O kana kung biblical manggaling na, well, ato ng tuhuan. Kung kanang klasyas po naghiusa gitudlo ba na sa Biblia? Wala man siguro, no? Kung naamanggali Iglesia ni Kristong naminaw ron, open man niya akong linya, ako nang i-announce de atong cellphone number diri nga gigamit sa atong programa ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Biaber, no? Ako mong, kaya to be fair, no? Ninyo nga mga Iglesia ni Kristong naminaw, akong ihatag ang atong cellphone number, no? Ato gining igahin ni atong tulumanon karon. Mao ni ang number nato sa tulumanon, no? 0906-335-6161. Atong usbon? Itong cellphone number, no? 0906-335-6161. Ato pag yung usbon sa ikatong higayon. 0906-335-6161. To be fair, ninyong mga hinigugman na mo mga Iglesia ni Cristo, kung gitudlo na sa Biblia ng klasihas panaghiusa kanang black voting, o kung dili mangali black voting ang inyong tawag ana, kay murag sa media raman na gitawag nila black voting, kay naaman po'y hinabi na kung Iglesia ni Cristo, di man siya musugot po tawgon nag black voting, kay mga media ra kung gitawag ana, no? Bisag dili black voting mo itawag, no? Kung lahi mo inyong tawag ana, basta kay mauna nga ang mga ministro pinanguluhan sa executive minister maoray mamili sa mga kandidato pagabutuhan, then idikta din sa mga membro o ang mga membro obligado mo butar. Mauna, gitudlo ba na sa Biblia? Gitudlo ba na sa mga apostol? Gitudlo ba na ni Kristo? Kaya kung naana, well, saludo ta, no? Ako mismo, mo bulag ko sa pagkatoliko, mo apil ko anong tinuhan na, pero di po ko gihapon mo apil kay di man ko po na matrace ng ilang grupo panahon ni Kristo. Wa man 1914 rago niya kang Kristo nagsugod 33 AD pagkalayo kayo ana. Di gihapon ko mo sulod mo pamimro ana kay di man yun na tinuod ng bunduka, no? O mao na, kung to be fair, no, kamong naminaw ron nga mga Iglesia ni Kristo, tagaay kog bersikulo ninyo. Kay ako nang basahon diri sa atong tulumanon. Kay kung naana, well, mo paubos ta, mga itag pasaylo nga nasayop ta sa atong komentaryo, atong batikos. Unsang kapituluha sa Biblia o unsang bersikuluha nga si Kristo ang mga apostol nanudlo nga kung mag-eleksyon ang mga ministro lang pinanguluhan sa executive minister maoray mamili kinsa butuhan, then mo na idikta og ang mga membro obligado mo butar. O kana bang klasyas po naghiusa gitudlo ba na ni Kristo og mga apostol diri sa Biblia? Magulata, no? Taman gyud mo man atong tulumanon. Samtang magpaabot ta sa inyong text message, mo saysay po ko unsa kay mga ehemplo da sa Biblia kung magpili, kung doon na gali posisyon mabakante, pulihan, unsa ilang paagis pagpili. Kana bang parehas ba ang gibuhat nila ron? Nga, ang executive minister, uban sa mga ministro, mao'y magpili kinsa butuhan, din obligado din mga membro mao dayon na ilang butuhan, no? Ang wa man dili ko mo hatag og example sa old kay basig mo ingon mo nga daang kasabutan man na beritas. Kanang bag-ong kasabutan na gyud may kutloon nimo nga example. Well, mayo, okay. Diri sa bag-ong tugon kay mga Kristiyano man ta naa diri gyud, no? Ato gyud gibase gyud sa New Covenant, sa New Testament ang barugan ng Kristyanismo kay sa Old Testament, although na ay mga balaod po sa Old Testament nga gipadayon gihapon sa panahon sa New Testament samaan lang napulo ka sugo. O pero dili tanan kay naa may gihimo sa Old Testament nga wala na himuha sa mga Kristiyano karon samaan ng paghalad-halad kuno og dugoon nga mopatay kag mananap isip bayad sa imong kasalanan, wala naman na gibuhat na to ron. Okay, ang kabayaranan sa atong mga kasalanan mao man tong kamatayon ni Kristo sa krus, no? Pag-ula og dugo, no, sa atong Ginoong Hesukristo. Mo nang wala na to. Dayon unsa pa to katong mga tulumanon nila sama sa kung magpamiyembro ka sa
katawhan sa Dios sa una kinahanglan juga i-circumcise o tulion. Pag abot sa New Testament di na kinahanglan, no, ang gipulihan na nagbunyag. Oh. Pero naagay mga balaod katong napulo kasugo nga gipadayon na bisan panahon sa Kristyanismo. Nagkaroon na nga to manggong gihisgutan kining panaghiusa nga sa media gitawag nig black voting. Unsa man ang black voting? Nga ang mga ministro pinanguluhan sa executive minister mo na sila mupili kinsay butuhan, mo na idikta dayon nila sa ilang mga membro o ang mga membro obligado mo butar kung unsa na gidikta sa ilang mga ministro pinanguluhan sa executive minister. Biblical ba na? Naa pa na sa Biblia. Kay kung maghisgot tag New Testament, wa may laing madumduman na kung eleksyon, katuramang nasa Acts 20, buhat 20, Juan man na, buhat 1:20 ba? No? Ako sa ning basahon ng mga igsoon. Kining maong eleksyon mga igsoon dili no ni sa atong gobyerno kundili kadto ning eleksyon nga nabakanti ang katungdanan no posisyon ni Judas kay kato si Judas god nagluib man to siya, di ba? Apostol to siya. Ginoo mo'y nagpili niya nga mahimo siyang usa sa 12 ka apostol. Pero iyang giluiban ang atong Ginoo, no? Katong halok niya nga pagluib, di ba? Pagtuboy, aron pagapatyon siya, aron patyon siya atong mga di lang kumisigot kay walo naman mo ana, no? Mga igsoon, no? O mao na. Si Judas naghikog man to, di ba? Kay wa siya ka murag iyang ni ang pasaylo sa Dios wala niya i-avail nga bisag unsa kadako unta sa sala nga mahimos tao basta mangayo lang gyud og pasayloon magyud unta, no? Gawas atong sa Espiritu Santo pero di sa ta maghisgoan ng sin of the Holy Spirit kini lang sang atong gisgutan karon, no? Nga sa dihang namatay na si Judas kay naghikog lagi kay nagbasol siya nindot ta tong nagbasol siya den mga igpasaylo kay mo pasaylo magyud ang Dios pero wa man gud sa mga igpasaylo naghikog mahinoon. Motong nabakanti ang katungdanan ni Judas pagka-apostol. Then, unsa may ilang gihimo? Ga-black voting ba sila? O si Kristo mo'y nagpili? Kinsay tubuyon? Then, ang mga kaubang mga apostol, ni saludo po, giusahan. Then, mao na din ito. Mao na din ito gipili. Mao ba na gihimo nila? Basahon ko na ito ang Biblia. Sa dihang nabakanti ang katungdanan ni Judas, unsa may gihimo nila isip ihulip, no? Ni Judas. Black voting ba, no? Ato ko na basahon ang Biblia. Sa di pa nato basahon ng tibuok anak mga igsoon, ako sang basahon diring sa English kay naay word diring medyo nindot kay ni sa ato yung kani bang katungdanan, no? Pagka katungdanan sa pagkaobispo kung mabakante kinahanglan doon na gyoy mohulip. Usa po ni sa gigamit na to nga pamatuod nga kato galing si Pedro katong iyang katungdanan gani nga nabakante. Ato mang gitudlo sa Katoliko nga sa dihang wa na si Pedro nabakanti iyang katungdanan doon na gay mupuli niya, kay ato mang gitudlo nga si Linus may nakasunod sa iyang katungdanan isip executive minister o Santo Papa, no? Prime Minister. Si Linus niya namanggod po yung ubang tinuhuan nga mutuo sila sa pagka-primacy ni St. Peter
o pagka-prinsipe ni St. Peter taliwala sa 12 ka apostol, pero dili sila motuo nga naa kunoy ni pulis katungdanan ni Pedro. But pasabot, wa na si Pedro, wa na nakapulis ang katungdanan. Sa Katoliko nga pagtulunan, supak ana nga naman. Kay naa diri sa buhat 1:20 nga kung ang usagali katungdanan mabakante, pulihan gyud naagi mohulip paras pa sa atong presidente. O kung wala na ang usa ka presidente, kinahanglan naagi mo puli, no? Ana ba? Mao man ni giingon diri sa Biblia. Basahon ako sa buhat 1:20. For it is written in the book of Psalm, let his habitation be desolate, and let no man dwell therein, and his bishopric let another take. No? Magibasa na ko ng King James, kay mabasa yun ng pulong bishopric. Katungdanan dahil ni Judas, mo may gipasabot din nga na bakante, kinahanglan doon na mo puli. Mo man na, nga, kato akong giingon ninyo, sampol katong kang Pedro. Nabakante man to, kinsa man may puli niya, wara ba yung gisulti diri sa Biblia, kinsa na puli niya. Mo bugali po ni usa sa atong gibasihan pod nga, dili tanang kamatuoran na sulat sa Biblia. Kay pares ani gitudluan ta nga, ang usagali ka katungdanan mabakante, dagi mo puli. Kunya, di man nato mabasa diri sa Biblia, kinsa nakapuli sa katungdanan ni Kuan, ni Pedro, isip tinugyanan sa mga yawis king harian sa langit, sumaon ng palaban yun tag history. Niya, wa may laing history mo hatag na to, kanaramang history of the church. Labi na gihuptan sa Katoliko nga gipanulat po diya sa encyclopedia, di ba? Kaya mga list of popes, kinsa may nakapulis katungdanan ni Pedro, si Kuan man, si Linos, no? Di lang sa akong maghisgot og taas anak kay unya na kung atong tema Santo Papa, no? Unya kay di ba ang ubang tinuhuan moingon man na sila, Bible alone, Biblia ra gyud, was Biblia di tuhuan. Mao na nga di po sila motuo nga ang napuli ni Pedro si Linos, kay wa mas Biblia nga si Linos may napuli. Although mabasa ang ngalan ni Linos diri sa Biblia, no? Asa mabasa kay ito na sa ikaduhang Timoteo 4:21 ako sa kunong tan-aw, wa ba ko malimot. Okay, diara no nga ang ngalan ni Linos, ako maning gisubay gis church history, mao gyud ni nga Linos kay basig moingon mo nga alahi man na nga Linos diri Veritas, di man na tong Linos nga kanang inyong ingon ninyo nga ikaduhang Santo Papa puli ni Pedro. Lahi na parehas lang sila ngalan. Primero sa diyang hawa pa ko ka research, mura pugog na hilom. Kay basig tinuod po itong ni komentaryo na ako bito nang gisusi ng history kanang didake o kanang mga history gyud nga naghisgot-an ang mga tuiga matay kay mao man gyud. Wa lang hinoon na sulat sa Biblia nga siya may nakapuli ni Pedro. Basa ako ning basahon 2 Timoteo 4:21, no? Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 21. Sa King James, do thy diligence to come before winter. Eubulus greeteth thee, and Pudens, and Linus, and Claudia, and all the brethren. O na, kinsa man ning Linus diri, no? Ako mubarog yun ko, bisag asang debate, tamag-abot. Nga kining Linus nga gisgutan diri sa ikaduhang Timoteo 4:21 mo ning ikaduhang Santo Papa na to. Galing lang kay agilagyan ng Bible alone nila nga pagtulunan nga wala ra pud nila na sunda, pagkaugalingon nilang pagtulunan pero wala ra pud sunda. Kanang Bible alone ug unsa kunoy nasulat sa Biblia kana ra gyud kunoy tuhuan. Pero pagkadaghan biya po nilang gihimo nga wa sa Biblia, sa anang Iglesia ni Cristo pagkadaghan nilang gihimo ron nga wala sa Biblia. Kanang ilang July 27 nga anniversary, wala man sa Biblia. O kanang magsangyaw pinaagi sa radyo, di man na dautan noon. Di man tasupak, wala man sa Biblia. O kanang ilang disiplina nga mag-eskwela sa pagkaministro, bawal magminyo. Kanang mag-eskwela sa pagkaministro, wala man ng litra por litra sa Biblia, ng klasiyas disiplina. Pero di man tamo supak, kinaampon na rason sila. Pero wala na sa Biblia.
O kaugalingon nilang pagtulunan, ilang gisupak, kay naaman po sila gihimo di nga wala sa Biblia. Kitang mga Katoliko, kung naaman galit tayo gipanghimo nga wala sa Biblia, ay may rason man ta, kay wa man ta manudlo nga Biblia lamang mo ituhuan, kay naa pa may wala masulat sa Biblia nga husto, maayo gihapon. Di ba? Kay unsa may giingon ni Juan, sa gibuhat lang kuno ni Kristo, dili tanan na sulat. Nya, gidasunan po ni Pablo nga, nasulat o gibinaba. So di lang dahil kay Bible alone. Na pa dahil gibinaba na lang, kay wala masuwat. Nya sila, kung Katoliko mo ilang atubangon, kinahanglan Biblia ragyod. Kung was Biblia di mo tuhuan, mo na purgatorio, di mo na mabasa litra por litra, imog tuhuan na. Rosario, kanang pista sa mga santos nilang San Antonio, San Vicente, wa na sa Biblia, imog tuhuan na. Ila din tang ingnon, mo na. Basta kita mo yung Katoliko mo ilang atubangon, pangitaan tag litra por litra, kay Bible alone ra ko no, pero kita po yung mangutanan nila, di ba sila kabasapod? Prasana ako. Ang Iglesia ni Kristus Biblia, walay pasugo magasin. Sila, ano naman sila pasugo magasin. Ang mga saksi ni Jehova, pagkadaghang libro, kanang ilang mga libro ron, naaba na panahon sa mga apostoles, wala oy. Gani magkaingon ko, usam tao ng Ecclesiastes mga magtutudlo. Tudlo og pagtulunan nga wa ra pud sunda. So may klase na sa pagkatao. Ako diri na lang kus Katoliko, kay kung naamang gali gibuhat sa Katoliko nga dili mabasa sa Biblia, natural kay pagtulun ang Katoliko di man kay Biblia ra. Unsa may baruganang Katoliko? Ang baruganang Katoliko, Biblia o na. Og was Biblia na sa apostolic tradition. Dayon, lain pa, ang ikatulong nga ingredient, kinahanglan otorisado ang magtutudlo. Kanang authority, the one having authority. Katong mga magtutudlo nga nadugtong gyud ang ilang katungod gikan sa mga apostoles, succession of power. So, tulo. Biblia, o wala giklaro sa Biblia na sa apostolic tradition, para saan ang panguros, naman na sa apostolic tradition, wa man na, di man na mabasa liris Biblia litra por litra, mo bitaw si Manny Pacquiao, luoy kayo, okay? Ay taon ag nag-lead sa Bible study niya kay pastor man nga dili Katoliko. Bible alone man kuno. Wa man sa Biblia mga apostoles nanguros litra por litra, di na pud siya manguros. Murag inana ba ang ilang theology ba nga kung ato pong subayo ng tanang gihimo nila ron, wa ampun nas Biblia tanan. Kana ding sign sa mga iglesia ni Kristo ron nga na 3 kinds of color, kanang green, white o sa pula. Simbolo man na nila, di ba? Una na po na sa Biblia. Maingon sila nga, kanang inyong panguros, di ba? Simbolo man na. Di man na mabasa sa Biblia litra por litra. So kung gamiton ko na to na nga klases argumento, kanang inyong sign pod nga tulo ka color, kanang red, puti o sinang usa? Pula. Di ba? Inyo man ang timaan man na ninyo. Naabo na sa Biblia. Wala, oy. May na lang ming Katoliko kung wala sa Biblia, no? Kaya wa man mi manudlog Bible alone. Kamo nanudlo mo Bible alone, wa ra pud ninyo sunda. Kaya ang Katoliko, Biblia, then kung wala giklaro sa Biblia, apostolic tradition, dayon kinahanglan dunay authority. Kanang gitawag na tug magisterium. Muna mo gyud na among basihanan, parang di gyud mi masaag. Bible, apostolic tradition, kanang wa na giklaro sa Biblia, gibinaba na lang pagpanudlo. Dayon kinahanglan dunay otoridad, magisterium. Nga gikan gyud sa mga apostoles ang mga pangulo nadugtong, no? Klaro man ning Katoliko nga ato mga obispo nadugtong gyud sa mga apostoles, kay tagaan mo na ko tulo lang ka example magisgot tag ngalan. Si Obispo Ignacio, obispo man ng Katoliko, tinun-an man na ni San Juan. Then katupod si Obispo Policarpo, tinun-an gyapon ni San Juan. Si Obispo Ireneo, although si Obispo Ireneo dili siya tinun-an gyud direktamente ni San Juan o sa uban pa mang apostol, kaysa akong nabasa sa history, church history, si Obispo Ireneo tinun-an siya o disciple siya ni Saint Polycarp. Niya katuhuan gihapon si Saint Irenaeus tungod kay ang gatudlo niya mao man si Obispo Policarpo, nga ang gatudlo pod ni Policarpo si San Juan.
Sa ato pa, ang authority ni Ireneo, gikan gihapon sa mga apostol, kay maksumpay man, makonek man ang otoridad ni Ireneo, ngadto ni Policarpo, o si Policarpo, kinsa may iyang backup, si Juan, kay mo may gatudlo niya, mo may iyang teacher. So mo na, kini mga obispong katoliko, naa diri ang authority. Oh. O na nga, di kumbulag sa katoliko, kay naa diri ang dili malalis nga otoridad. Dili biya ni, bisang kinsa lang himuong otoridad. Parehas ba sa Supreme Court? Di ba di man kay bisang kinsa may Chief Justice o kinsa mamembro sa mga justices. Naaman yun ay succession of power, naaman ay proseso. Ina naman po ning Biblia. Kinsay gisugo ni Kristo mga apostoles o kinsa po'y gipang-ordinahan sa mga apostoles, sila po'y mahimo dayong otoridad, dili kay bisag kinsa. Inigbasa lag Biblia, then tuko day grupo, then mingon day sinugo nako. Dili man mo gitudlo diri sa Biblia. So balik ta atong black voting, no? Asa giingon diri sa buhat sa mga apostol, buhat 1:20 katong danan kuno ni Judas na bakante kinahanglan dunay mupuli. Bintaha ni kung litra por litra sa Biblia, ang katungdanan ra ni Judas may mabasa na to, nga mabasa gyud litra por litra kinsay na gipili nilang puli. Ang napuli giunsa nila pagpili, dili biya pinaagi og black voting nga pipilaray mamili then uban sa labaw nga si kanang executive minister mo na day mo dikta nga mo ni pabutuhan sa mga tao. Dili biya na kay dinhi ang ila biyang eleksyon sa pagpili sa nabakanting katungdanan ni Judas, ripa biya. Ripa. Kabaw mo siya ng ripa? Dili na black voting. Pero ilang gipangayo ang paggabay, no, sa Espiritu Santo nga ang ilaw untang mapilian kana yung gipili sa Ginoo. Diyos. O dili to black voting ilang gihimo, ripa. So guni mabasahon siguro dagoy nato ni. Malangan man ko. No? Yang kaya pikin na 15 minutes na lang. Kamo na basa sa Biblia, basta na diri sa Acts 1, ug asa diri nga bahin diri mabasa na giunsa nila pagpili, basta dili black voting. Nagripa sila og si Matias mo'y napilian. Dili black voting ilang eleksyon. Pero ako, musalig magyug ko sa otoridad sa mga obispo. Ang basta mag-eleksyon, ang atong panaghiusa, dili black voting. Kita mo'y mamili ang ihatag sa atong mga labaw, atong mga obispo na to, guidelines lang kinsi angay butuhan. Ingon ana nga panaghiusa may gitudlo sa tinuod nga mga otoridad atong mga obispo nga kung mag-eleksyon ta dili kami may mudikta, kamo ray mamili pero tagaan mo guidelines nga ang dapat butuhan ningon ani mahadlokon sa Ginoo. Dili magsupak-supak sa moral law nga mga kandidato. Makahibalo naman din mo magpili ana. Kung kinsa man ang kandidato nga motahod sa kinabuhi mahadlok sa Ginoo, dili atheist mo na butuhan. Di karon panalitan. Kung naay usa ka politiko nga motakdo ng iyang qualification, di bisan pag dili mo dikta ang atong obispo nga kana may butuhan, mag-usa ra gihapon ta pananglit. Naay kandidato duha ra ka buok sa pagkamayor. Then ang usa ka kandidato sa pagkamayor atheist, di mo tuo Ginoo. Then ang usa mo tuo Ginoo. Di asa may pilion na tunana. Bisan pag ang obispo dili mo dikta nga katong politikuha may butuhan, maghiusa ra gihapon tagbutar. Kay maklaro man sa qualification. Di na kinahanglan idikta pagyud sa obispo nga kinsa nang tawhana. Kay maklaro man sa qualification. Unsay nabuhat ana. Kay mas disadvantage pa hinoon nang mo dikta ng kanang obispo kinsay butuhan kay pamulitika na. Yun sa nimo pagsiguro nga ang obispo dili masipyat og pili og kandidato nga di man na Diyos ng obispo. Nya ikaduha, ang trabaho sa mga obispo pagpanudlo og faith and morals, dili subject matter sa mga obispo ang kanang kinsay maayong kandidato.
Ang iya lang mo tudlo lang siya og qualification nga sama ning gitudlo diri. Ni Pablo nga unsay maayong pilion nga leader nga kinahanglan dili badlungon. Inala guidelines lang. Ato mga obispo pud giawat pud ang style ni Pablo kung magpili og kinsa himoong leader. Qualifications ra ihatag. Kinsay ka pasar o mao na. Dili kay mudikta. Dili na. Para nato gali ibil na kung ayuhon yun na tugsabot. Dili maayo na nga klases pa nagiusa na ilang gihimo nga ang magpili mga ministro ra pinanguluhan sa executive minister. Ayuha ko ninyo. Asay biblical o makatarunganon nga panaghiusa ang gitudlo sa Katoliko o kanang gitudlo sa mga ministro pinanguluhan sa executive minister nga black voting. Di man sila makaingon nga kitang mga Katoliko wa ta maghiusa. Naghiusa ta sa eleksyon sa paagi nga gitudlo sa atong simbahan. Unsa may paagi na to? Ang mo-issue man na atong mga obispo, no? Atong CBCP guidelines nga kini mao ni atong butahan nga kandidato mahadlokon sa Dios. Di lang ko ka-memorize. Ang CBCP ga-issue ana guidelines. Una gyud kanang mahadlokon sa Ginoo nga mutahod sa kinabuhi dili magsupak-supak sa moral law. O mao na, guidelines ra mo ihatag, gahiusa ta sa ingon anak nga klase sa eleksyon. Nga guidelines ihatag, so di ta magpataka og butar, so but pasabot kita mga Katoliko naghiusa gihapon ta sa maayo nga sistema sa eleksyon, nga dili ta gaungan og usa ra ka tawo o mga ministro lang nga moy mudikta nato kinsay botohan. Delikado man na kay unsa may maot nga mahitabo din ana, kanang mga politiko pangulitawhan din ng mga kuan. Iglesia ni Cristo. Kana ilang mga isa na executive minister o ilang mga ministro nga parang siya na ang allegiance o kanang ilang suporta masiguro. Na kini sa Katoliko malikaya na ano man. Kay dili man mo dikta og ngalan, guidelines ra may ihatag. So, mao na mga igsuon nga ang diri sa Biblia sa New Testament ang eleksyon nga gihimo natong example katong nabakante ang katungdanan ni Judas. Nagpili sila puli dili ang ila dili black voting. Kun dili ripah. Then kana mingon mo kana inyong biritas di man na ripah. Pero mas duol. Wa man po ang simbahan po nga gitukod ni Kristo gitagaan maggahom sa pagdili og pagtugot. Unya kay karon nato mga obispo sila man ang nakasunod sa katungdanan sa mga apostoles. So napos sila kagawasan magbuot o mahimog lagda unsa pong sistema sa panaghiusa sa eleksyon nga atong sundon. Ang ilaron kita guidelines ra ilang ihatag nato. Sa ato pa ang authoritative ko maghisgot tag tinuod nga iglesia. Wala naman itong mga apostoles, so naanatas itong mga obispo, kaya mga obispo may successor sa mga apostoles. So, unsa may paagi nila kung mag-eleksyon, dili man block voting, ang ila guidelines la ihatag. Kung musunod ta sa guidelines, di biya tapataka og buto, di ba? Kung kailata mo nang sinatio na to mga kandidato, unsa man na, musimbar ba pud na, no? Madlokon bas Ginoo, di ba na siya atheist? Nakaroon kung magtakdo ta ana, maita mamili. Di na kinahanglan hisgutan panangalan, no? Galing hisgutan pangalan, mahinawaing pagalino ng mga uban ana kay ngano man to si bishop katumang ngalan na may gikuan ako parehas punta mi nung yara mangalan murag delikado na masaypan ta na. Nay pabor-pabor. May pay guidelines kay wa gyud ni pabor-pabor, no? Di ba? Di ba? Di na aday sa pagtulunan nga makuha na to ana. Katong kang nabakante ang katungdanan ni Judas, mabasa sa Biblia kinsay napili nila. Resulta sa ripa nga klases eleksyon. Nakaron kay kung atong basahon ng buhat 1:20 nga kung ang katungdanan mabakante kinahanglan dun na gay mopuli. Karon mo ang katarungan nila nga sa katungdanan kuno ni Pedro, di man mabasa kinsay nakapuli niya. Ang Katoliko dun na may ihatag. Mingon man si Linus, di man sila motuo kay was Biblia.
So, bot nila ipasabot, basta was Biblia, di tuhuan. Sa ato pa, bot pasabot, si Pedro di ay walay puli. Patay, delikado man ang pagtulon, ana. May tabo man nga mawadag Prime Minister o visible head ang iglesia, ana. Nga si Kristo pagali, sa wa pa siya musakas langit, iya manggipili nga visible head si Pedro. Karon, kay ang ginghirian ni Kristo magpalayon, kinahanglan doon na mo puli karon kung magsalig ra kas Biblia, wara ba gisultis Biblia nga si Linus mo napuli. Naara ba sa church history mabasa na, ubang libro na mabasa ng list of popes. Amo na nga delikado lagi ng kuan, kaya na galing Bible alone, kay mawad antag kuan ana, visible head. Kay kung wala gisultis Biblia, kinsa nakapulis katungdanan ni Pedro, may kay katungdanan ni Judas, kay mabasa man, kinsa nakapulis si Matias. Nya, katungdanan ni Pedro, nga importante man to, kay Prime Minister God. Tinugyanan sa mga Yahweh ginghirian sa langit. Na ang ginghirian sa Dios padayon sa topa, padayon nga walay bugto, dunay visible head. Nyawa man sa Biblia kinsa nakapulis katungdanan ni kuan. Ni Pedro, pero Katoliko makatudlo ana kay di man Bible alone. Pero naglibog bitaw ko nila. Di man po na mabasa na kung mabakante ang katong pagka-executive minister ni Felix Manalo kisa mo to'y na pulis si Iranyo man to, di ba? Di ra ba po mabasa na sa Biblia? Muni katawanan ron. Katoliko gani, mayon sila nga, di may mutuo ni Linus, kay di mabasa sa Biblia nga napulis sa katungdanan ni Pedro. Karon be kami, mangutana po ninyo be, ang una ninyo executive minister si Felix Manalo, na ba na sa Biblia? Then pagkamatay ni Felix Manalo, kinsa na pulis si Eduardo Manalo, na ba na sa Biblia? Pagkasunod, kisa man na ron, si Iranyo dito, sunod ni Felix. Then pagkasunod, karon na Eduardo Manalo, na ba na sa Biblia? Mga igsoon, wala naman tayo higong panahon na PK na jod. Nalang ko'y basahon pa sa Pasugo Magazine. Ang July-August issue sa Pasugo Magazine gyapon sa mga Iglesia ni Cristo. Di man dautan kutluon nato at ang ilang referensya kay sila gani ang atong mga libro ila man pong gipangkutlo, di ba? So ato pong kutluon ilang Pasugo Magazine nga gani no dili gyud unta ana ang angay nila ni himuon nga naa pa sila Pasugo Magazine kay nagingon na gud sila nga Bible alone sila. Biblia ra. Mayong gikag Biblia ra, Bible alone. Gani kanang alone, maiki sila mo gamit, ana. Basa galig Juan 17:3, ang amahan lamang maoy Diyos. Jadi din nila i-appeal sa Kristo kay maduhan naman kuno ang Diyos. So maiki sila mo gamit anang soul o only. Pero nanudlo sila nga Bible alone, Biblia ra. Pero wala ra po nila tuho. Kay daghaman po silang mga gipanghimo ron nga wala sa Biblia. Kana dayang magpili sila executive minister wa man sa Biblia. Okay, mamatay na kinsay mo puli, wala man sa Biblia. Nya, dara sa kani pa jud kining ilang gula sa Pasugo, July August 1982. I-take note ninyo mga igsoon. July August 1982, page 15 no sa Pasugo Magazine. Unsay giingon nila? A true preacher, therefore, should recognize no other basis and authority except the Bible. He must speak only of that which the Bible speaks and keep silent whenever the Bible is silent. Kung sa binisaya pa ni atong sabot, ang tinuod ko nung preacher nila magwawalik, kinahanglan mo ilang awa na ilaing basihan o otoridad gawas sa Biblia. Musulti siya, no, ang magtutudlo o preacher, nga kana ra gyung gisultis Biblia og muhilom ang Biblia, hilom pud siya. Nya, gituman ba ni nila? Wala oy. Kana lang magdebate sila may kinadaghan ng libro. Murag hapit katulang debate sa Cebu, murag library gyud nila dito sa Central Office gidala dito sa debate. Oh,
Yaman sila Biblia mo pamatuod sila di sila ka pamatuod og walay referensya, di ba? Pero ang giingon sa pasugo, musulti ang ministro kana ra yung gisulti sa Biblia og muhilom ang Biblia, hilom po siya. Naon sa man na nga pagkabasa galig Far East, lain mang libro basahon di man Biblia. Katawa lang ko maigsoon pero tinuod na. Di ba? Kanang may sila Far East Pilipinas, di ba na mabasa sa Biblia, lain biyang referensya mo pamatuod na. Kaugalingon nilang pasugo, wala nila tuho eh. Kani, naadari ang limbong mga igsoon. Pasiloan lang ko ninyo, pero tinuod ni. Kay kung tinuod pang Biblia sila, wala na untay pasugo o magasin. Kana, mo gali na nagtugan, nga naad ay gisultis pasugo, nga wala dito sa Biblia. Kay kung Bible alone, wala na untay pasugo magasin. Galing kay di naman po nila mapabarog na ilang pagtulunag, wala sila pagtulunan nga itudlo nga ilang kaugalingon, mo nang magpasugo magasin sila. Kay ang wala dito sa Biblia, naaman sa pasugo magasin. Pras ana kong last messenger, Felix Manalo, wa man sa Biblia, naaman sa pasugo magasin. Mga igsoon, wa naman tayo igong panahon. Ang atong tema mahitungod sa yukbo, no? Sa mga larawan, mga santos, o mahitungod sa kaning intercession of saints. At ang inyong sunod Domingo pohon, ato na itong ipadayon. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa moong tulumanon, ang kakayag sa pagtuong Katoliko. Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga amigo sa Picas Lawak, Dani Luod, ug Tax Ilumba sa technical side, ug sa uban pang mga amigo na ako dinhi nga di na ko ka-memorize mga ngalan. Ang tod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.